Mayong adlaw mga ka-farmer, ni ata karon sa atong bukiran. Ato di sige kuhaan og bunga mga ka-farmer no kay dili pa niya panahon nga mamunga karon tungod lang sa gitawag nga abono nga atong gibutang nga 14 14 14. So nakabunga siya pero dili pa gid niya panahon nga mamunga. Mo na nga para makapokus siya sa iyang stem og nga sa pagpadako sa iyang punuan atong ginakuha ang pipila ka mga bunga nga nabunga na sa atong sili no. Ano siya? Nanay pipila ka punuan nga namunga. Kinahanglan nato na siyang kuhaan sa pipila niya ka mga bunga para makapokus siya sa pagpadako sa iyang punuan. Ang gituyo nato ni siyang bawog mga ka-farmer para daghan siya og mga successor nga sanga. Samtang mamunga siya abot sa panahon ang iyahang gitawag nga primary nga stem na po siya nagsunod nga mga daghan kaayong mga sanga. Na imo na siyang bawogon guys. Ginabutangan namo siya og banting o sanga. Ini nabawog siya. Mutubo ang daghan niya nga mga daghan kaayo niyang mga salingsing. Para abot sa panahon, modako pud ang iyang puno ug mas daghan pud ang bunga. Kay panahon naman karon sa ting-ulan, mas kinahanglan siyang makapokus sa pagpadako sa iyang ato siyang ginatanggal no kay alanganin pa siya harbison.